Katingalahan ngayon ang kaayo sa Diyos, hindi na tumatugkad ang iyang kaalam, ang iyang kaibalo, kinsa pa ang matutugkad sa iyong una o sa iyang mga pamagi. So mga pagkampo, aman ka lang ito na kayo mapigil ni Susuni ka na sa salamat, Lord, ito ito ko alas mo sa kanapong mahal niya sa Pilipinuo, magpatalingon si mga puno, aman, niya sa pagkakat ng ganang pag-isopan, kasi mga puno ko Diyos, alas pag-ikot sa pagkuha, aman, mo, salamat sa Diyos, hindi ka na naman sa mga ibalong alam, nag-ayaw lamang ko dito, hindi na pagpila sa mga ito, kung kapitan, ito, panalangin sa mga salamatan, yan ang Amen. Ganun kasingalahan ang kaayo sa Diyos ang kinabuhi. So, tulad kay bisa lahat sa mga katalagman, mga kalisod, igsuon, mga sulimat, na hidya, igsuon, wala yun pasagdi sa Ginoo. Amen? Wala taniya biyain, wala taniya talikti. Unang ka, dili kayo matugkad ang iyang kaagap. Dili matugkad ang kaagap sa Ginoo. Dili matugkad ang hibalo sa Ginoo. Dili matugkad ang iyang pamaagi magigsunan. Unang ka, dunay example diya sa balang kasulatan. Diha kang gusi igsuon sa iyang kinabuhi kung ato makita. Nas kinisyo si igsuon. O kini ang pinangga ni Jacob igsuon sa lusing nga mga anak niya igsuon. So kung imo makita ang kinabuhi ni Jose igsuon, pagkalindot yun igsuon ang pamaagi sa Ginoo. Nganuman, kay si Jose igsuon sa walang pamahimo siyang gobernador ngadto sa Egipto igsuon. Dunay mga pamaagi o presiso sa Dios kaya sa nahimong gobernador ngadto sa Egipto igsuon. Kag ipasidaan ngadto kang usiba nga nag-ingon siya sa igsuon nga nagdampo ko pitong kauhay biyok ko man sa uhay nako. Kung ito igsuon makita nimo ang kasina o kasuko sa igsuon, ingon siya dili ka na matinuod nga ikaw mahimong agadon ka na. Kung sa dihan hamon na sa panahon igsuon, ipadam ko na siya ngadto sa Ginoo. Ipakita niya nga ang bitungod o ang ulat igsuon. Ang biro igsuon sa Ginoo ba si sulat tingala siya kung batong siya ng panamitaw pa na. Nahatlog siya ba? Wala siya na kasabot bitaw sa kasi nahulugan sa dako. Kay maabot din ang panahon igsuon kasi yung sinigamit Ginoo sa diha nga ano na may nasina iya mga kaigsuonan. Ang ilang ibuhat kasi yung sintipantay na sa kaling hayumpan. Ang ilang ibuhat igsuon, inuwi pinanggas Ginoo pag igsuon dito sa dapit na awahaw. Ito igsuon ang mga igsuon niya gidakop siya. Sigidakop siya, patyo lang nasa sa mga igsuon niya ang pagtulog sa gumpa. Inuda igsuon, ingon siya ang protection ng niya ng igsuon. Wala kay maali ang pinili. Apan pinakita man nila naglakaw ang mga himpuanon, naglakaw igsuon kayo sa himpuanon. Kung ilang ibalik niya sa igsuon, pag-abot kasi dito sa igsuon, dito na yun, panalangin ng susi. Isa pang iyang ibuhat sa mga kabutang iyang mga gumalat niya sa balon na ginalian ni Palaon igsuon, panalangin ng susi. So ang pamaagi sa igsuon sa ahin, ito masabtan ang igsuon. No? Hindi na ito masabtan, na ito makita si Jose igsuon, taas makilala sila Jose ang kinabuhi. Sabi ng mga kalisod, kung mga pag-itos, gabi abot siya ang kinabuhi. Dahil na priso pa si Jose, siguro sinuutan nga na ito, na ipuhat igsuon, na iso pa siya. Ano man? Kay ang away ang igsuon dito sa Ipon, ito siya nga, laglak, siya nga, pinahod siya paingon sa ubos. Hallelujah. Muna nga si Jose igsuon, dito kapita, padayon sa pag-alagad sa Ginoo, nagpadayon sa mga buluhaton ni iya sa Dios. Ngayon ka rito si Seth, tuluyanan dito sa Kanaan. Nagtuo lagi siya kung matay na si Jose tungkol kay nakita kong ilang bisting ang kay tungkol, pulis-pulis. Nagbangutan si Jacob datong mga panahon na igsuon tungkol kay nakita nila nga si Jose igsuon patay na yun. Pwede paghandong ni Jacob. Apan, niabot ang panahon igsuon, nagkatuloy damo ni Jose nga muyukpo ang Jose kabituon nga ito kaniya. Mao niya ito ang panahon igsuon na si Jacob muadto sa yuta sa Egipto tungod kay natong gapita niabot na ang dakong gutom sa kalibutan atong panahon na. Gani ang mga tao ato gusto na gani na ibalik niya sila ilang kaugalingon, ilang kaptangan, ang ilang mga anak ng mga payuntaan, ibalik niya nila araw magbuhit lang sila. Tutok sa kagutom na itong panahon na grabe ang gutom niya itong gapita. Gani, nagdampo man ito yung hari, tingo siya nga, kung natuloy mga kumpos na mga buhay ba, nga ihuban niyo siya nga, maabot ang pito kapoy ng lulpanan.
labi ang kapasidahan sa Ginoo. Diya kang sino dito sa balay sa Ehiptoano, grabe ang kapasidahan sa Ginoo. Ug doon man hitabo to niya itong panahon na tungod kay ang pamaagi sa Ginoo, ang mga kabukod sa Ginoo mao may matuman. O sa iya nga niabot ta yun ang panahon sa kalisod sa kagutom niya itong panahon na ikuha ni Jose ang iyang pamilya dito sa yuta sa Kanaan ug iadto sa Ehipto. Ug dito isun nakahilak si Jose, nakahilak si Jacob kung tinakita sila mabuhi pa dahil siya. Gani wala siya nagpumot siya ng expo, hindi balik siya. Lingon pa siya, itungkol sa Diyos na mahitabo na itong butanga. Aron sa pagpunda, pag-andam, kalanon alam na ninyo. Hilak siya kung ato panahon na. Huwag siya mag-speak na buhi pa dahil niyan ka na. Una nga, tingnan na si panahon na, buhi pa na kay pamilya na kay amahan kinahan dito sa yuta sa Canada. Ano mo mga kaparinti, mga higala mo, mga kinsapay, mga naibiling mo na kanili. Dito isuot dati ang panalangin sa Ginoo. Isang 7 years ang utok bakit sila na kinahanglan nila. Nakuman, tungod kay ipakita sa Diyos ang iyang pagkagamanan, ang iyang magkaibulutan na gao. Muna isuot nga, wala yung posible sa Ginoo. Kakatas Ginoo isuot, dito ako saktan. Bisan pag-uusap kalisod ang sitwasyon na ito. Bisan pag-uusap kalisod ang atong maagian ng mga problema, mga balakian, mga kalisod sa kinabuhi, isuot na ang nangalagad sa Ginoo dito sa o, patag pa ni David ikaw, nabata at karo, ano ba, kanian kong karo, tigulang na, wala kitong kita sa katawhan sa Diyos na pinampay. No? Inanak ka maayo ang Diyos. Basta iyang katawan, nangalagad ng unas pagparita sa iharian, ang kanang utang iyan ang itugang Diyos. Kanang material ng panalangin Diyos, huwag kang na, no? Ang dako ito kay ihatag si Ginoo na kinikusog yun igsuon, no? Kinikusog, kinihawak, kinabuhi igsuon, no? Kaya kanuman, mao kini ang dako nga lasyan, panalangin, kanang nga kumadawan. Kaya dagan lagi mga tao igsuon nga wala yun, makaabot sa kinabuhi nga taas-taas igsuon, tungod sa mga butang na niya mga sila igsuon. Muna nga, tataon na ito ang sinaryo sa kinabuhi niya igsuon, as kang ito pa igsuon. Kung hindi na po makuha ito, tanang igsuon tungod kay wala magkailan po natin niyang panak nasabtan igsuon nga ang pamaagi dahil sa Ginoo o matuman. Muna gingon nila nga katingalahan gayot ang kaayos sa Diyos. Hindi na mong matugtan ang iyang kaadab o ang iyang kaibalo. Dito sa ba ang magkatugtan sa una-una sa iyang mga pamaagi. Iingon ka kasulatan, walay nasayot sa una-una sa Ginoo o walay makatudlo kaniya kung unsa ang iyang angay buhaton. Para kita'y ihatag kaniya na angay niyang balusan di ang tanang bugang nagagitan sa Diyos. Kung ibuhat ini pinagi kaniya alam kaniya dahil kung tasyas sa walay katapusan. Amen. So dami ang isulat niya Apostol Pablo. So nakita ko din ang Apostol Pablo sa iyang kinabuhi. Sayo daw si Apostol Pablo, usap ka manulugan ay isa sa Diyos. Usap ka muuyon magpatay sa tao iyon. Pero ang lukma sa Diyos nagkawat niya kaniya iyon. Kung nakaingon siya nga walay makatugtad sa kaalaw sa Ginoo, walay makatugtad sa pamahagi sa Diyos. Una igsuon nga walay ambag na Diyos Ginoo mo ni mo buhaton mo, hindi tayo igsuon ang muhangyo sa Ginoo. Dili na kung hindi makasuko sa Ginoo, ikaw lang sa pagkakuha. Kaya nga naman, may kinsa man kung nasuko sa Ginoo, ang bakit mo sa Ginoo. Ako dili pa po, ang iyang mga tingin ko sa pagkakuha. Ang yawa igsuon. Pinakaako sa pagsuko sa Diyos. Kung ikaw anak sa Diyos, ambag na ito sa pambag mo. Dili magpapalingon kay mga dang sa sapne. Ang yawa kayo nakahimo sa pagsuko sa Ginoo, pero yun ang Diyos. Ayaw itala ang Ginoo ng Diyos. Bakit kahimo ang yawa sa pagsuko sa Ginoo? Gani sa pagsimbay suon, wala makahimo si Jesus pagsimba. Kaya ang satanas ito sa pagtingkad pero ang ibuhat sa satanas ito ipalayon sa Iso. Kaya nagpadayon sa Iso alagat sa pagservisyo sa katawan. Una igsuon nga kung kita magpadayon lang pa sa pagkalaga ng igsuon. Hallelujah. Nindot pag-absaya ang kinabuhi bisan ko natin mga problema, mga tagul, natin mga pagsulay igsuon. Nindot ang atong kinabuhi igsuon. Man makita man nga buhay na itong kinabuhi sa gawas apan sa kinasuluran sa atong kasikasi. Kung yung ipagod, inapagod sa gawas.
Ba, sa hindi na tumasakta ng sitwasyon, ang pagtugunta na to ang Diyos. Nga magpahibuhat sa atong kinabuhi. Magkaingon ta nga pagkamaayo gayon sa Diyos, pagkamahipungan gayon ang iyang kaalam, di matugad ang iyang iman. Kung yan, kay balo ikso, ibitas ko na yun. Kung yan, kay balo naka-update ang Diyos, kay balo niya ang Diyos ko. Una, pasalamat na Ginoo ikson, kabisat kung sa'y midangat karato, pasalamatan nato ang Diyos ko kay kanang-tanan ikson panghitabo unay katuyuan planos ang Diyos sa atin. Nga, salamatan nato ang Ginoo tungod kay wala ko tayo ikong ikahatag ng kaniyano. Katong padiri kay ang tanan butang ikan sa Diyos. Ikuhat ini, pinaagi kaniya o anak kaniya. Ikuhat yun sa Diyos ang kanalisyon. Ang ihatag sa Diyos, alang sa atong kauyuan. Namusahay lang ang taong ipas lang sa mga pamalapot sa Ginoo. Ito na itong mga siyang tao, hindi na itong mabasod tungod kay ang tao ang manimuwag. Tupot, no? Yatagan man o freedom nagawasan sa pagpili, sa maayo o sa maayo. Itang na natin sa Ginoo, kapalimutan nato ang pagbuhat ng maayo. Isang ginawang kang nato sa ngit-ngit ikso. Kita Diyos ko anong ikso, patayon nung nato ginabuhi ito. Kaya ikso din ikso, ang ginabuhi ikso ano, kita na kita sa'yo ng ginabuhi ikso ano. Dili na rin ikso, kita na ipukno pa. Diya sa dili sa unod, isa dugo, dili sa Espirituhanon, nagawang na nagaligto sa kalimutation. Nakakamot na iksoon, bukol sa inuambog na sa ganunay. So, isa pa sa itong mga pag-ambog na magyapoy, dili kalitayan ng mga pagsaya sa itong kinapoy. So, doon mga ang atong pailog, ang atong pasintya, no? So, na-iksoon sa Ginoo, atong kasi kulayon, surayon, nasa kung sa yung tanga, istuanon, sa pagkinapoy. Salamat sa Ginoo, nga wala namang sa ato iksoon, no? Kinibang pagka-disgrasya, ang Diyos nagpapanalipon ng iksoon, kinibang-disgrasya, nagpalulog yung iksoon, pero yun pa nga yung panahon di mo iksoon, di pa yun ka mo sa iksoon. So, papiang, payun ka. Kaya nang iksoon, nagkanang papiang. Payun ko, pati, ulog ka, kung pagkamaayos. Pati ka ito yung mga pagbatlog sa Ginoo, sa kinabuhi. Tayo ko na yun, siguro na ako yung mga sipiyat, mga isting sa pagaling mo. Gawa na akong masusi, na akong pagaling. Salamat sa Diyos. Mag-isang panianan tanan, ay malutang na hindi ay na katuyuan ng Diyos ato na pasalamatan. So, salamat sa Ginoo Ikson, hindi ko na ulog sa Diyos. Inaot, ganili, ako labay kawang, ng Diyos, pagkapanalangin na. Ibalik ka ito.